Igsoon, paalala lang ha. Likayi nga inyong kaminusan o katawhan ng mga taong nag-atubang karon og problema. Kay nga naman, di ta kasiguro basin ikaw na pud sunod unya damlang. Kung kanang problemang iyang giatubang basin unya labaw pa imo, dilit unya nimo makaya. Mo nang instead nga katawan nato sila, sawayon nato sila, tabangis sila sa pag-ampo nga makaya nila ang mga pagsulay sa kinabuhi. Ug ayaw sila i-down. Ni gani mag-ampo ta. Nagpangayoon nato sa Ginoo nga unta di puta may sama niya. Kay basin unya di nato makayanan. Mo nang ang atong kinabuhi, dili ta ingon nga ato bitang kaminusan or i-down na gyud mga tawo nag-antos karon. Kay ang ato biyang kinabuhi sama ra ba sa dagat. Mutaob ug muhunas. Ug dili tanang panahon ato ang pabor. Mao nang dili likayan jud nato nang manglait ug mag-lockdown tagtao. Kay basin pa man unya kita na pud unya ang sunod. Dili sa tanang panahon nga naa ta sa taas, basin unya maubos na usab kita. Mao nang usa kini kahagit alang kanato nga kung unsa may naa nato karon, be grateful to God. Kalipay ug kasakit ipasalamat na. Ilabi na mga tao nagatubang sa kalipay ug sa kasakit, ayaw sila sa waya. Ni gani nabangis sila sa pag-ampo ug dasiga sila nga dili sila mawad-an og paglaom sa kinabuhi. Amen.